landong di ajing. Agoy Ginoo mga bay, mayong hapon. Alas 3:33 ang takna sa kahaponon. Nya kuan kaning walay tubig singanay hunas. Hunas karon walay tubig ang atong sumo. Nya hala wa na ni baliktad ng payong. Nakoy mga bisita mga bay. Bibo kay niya akong balay no, kay ngano wa pa mahuman. Daghan na kay mulaag. Upuli kung mahuman. Daghan gyapon ang manglaag para mabibo taon. Nao, ganahan man sad gud sila mag-hike-hike diri. Kaulakaw aning daplin sa kalsada. Oh. Unyang alas 5 ang lami diri hike nang. Karon init pa kaayo manggod. 5 sa hapon. Kuan atong haikon ra ba gikag manlabay pa og dumingag ta. Oh, lahos na. Wa pa nahuman dito tumoy. Pero nahuman na ang kalsada wa pa lang pagi. Ta, mabalik tag baklay gikag manlabay pa og dumingag. Ala. Abi ko si ate mo pa itong saging. Mananak yung kuyo ko diyan. Imbis ting tulog karon sa mga inahan palis. Maglaag-laag aning dalan. Baklay-baklay. Ito man sa tay baw. Muto mo inigabot. Magpalirin tag saging. Para daghag bunga, daghan pang bisita. Ayun tag maglaag sad mo kung mahuman ano. Kay wa pa man mahuman. Ikaw painit lang ka diya. Diya oh, saluyo na mo oh. Dire para landung-landungan. Oo, landungan di ay ano. Ayan na, natumban. Natumban man ang mga tao. Hindot diri magbakay-baklay man. Mahapon. Mag-jogging ta. Hala si Jaguar no, saan na narinig sakay na to jeep. Ay king na. Nayabag man si Jaguar uy. Yan na naman na nagpuyo na ako te. Diyan na nagpuyo na ako sa Jaguar. Basta taob nang, hindot kayo, laom. Uy, pohon, kung mahiwi na ni diri, kaning tag-iya ani, magtambak na ni sila. Puro na sad ni balay diri. Diha man ta nangagita. Nung tagtangkong. Oh, sumpay ani, oh. Oh, la, hawid sa mga kabilya. Ninduta tagag ko tong madlok naman kung mabalik dito ti oy. Ni balik day mo ta? Oh, kamu ran duha? Duha ra mo ti? Ha? Oh, nindut og daghan. Kamu ra hadlok man no? Ha? Nalubong? Nanguyong-huyong ba? Libon? Oh. Yung anong niadto pa man mong kusog kayong uwan. Na. Oo. Asa ko tuta? Hala, kalawam no? Paataman. Sige mo pangatawa. Uyong-uyong dito na abot na spa. Kani pohon, ma-highway na magini, diri na mga agitanan. Tambakan na sad ni nila, mutaas na sad ni. Dakuan nila tambakon na nino. Oh, laaganan man ni sa una nang kani. Puro katis nahurot, pila ka katis gid nahurot.
Grabe lagi. Nindot biya kay ni diri sa una. Puro katis kananan ba? Ay suba-suba sila diha. Oo. Puro to ya. Mahal biya kay nang usa ka katis. Pila guna ka katis. Tuwa dito hagdanan ay. Kanang naigit nga kawayan. Naigit nga kawayan ba? Nanay mga balay-balay. Kuyaw lag mo taas na ang tubig lagi. Kainit. Ari lang kasi mong luyo ati. Pasiulong. Na, mabiyaan na gid ni si. Uli ka, uli! Unsa naman si Jaguar, uy. Diri agi ta, ani. Kani, mga 20 kakatis guna ilata, urot. 20 kakatis. Urot sa audit, uy. Dako kay tupunan, mapugi pagkuan nila atugod. Mapay pagtukod. Mapay pagsugod ba? Di bagyo. Di na may likuanan, makaagi man ang motor. Liko sila dia, diri sila ngawe. Kay nag-construct pa man gud didto nahan. Nang giat nga na nila diha daan. Di na. Kuana na, babag na diha nang diha na mo adapit. Tuyok. Oh, tuyok ra man gud ta. Oh, kana ra diha. Oh, kung naelekturanan ari. Dool ra tayo. Yung huyong noon ta diha ta kay ba. Oh, puhon na ginidalan diha. Tagaan na nagbarangay road. Nagkuyog man na silang Kuya Earl. Biting, initas panahon mga bay. Kahit lang yan eh. Painit kay. Kalagon dugay naman gid mi sige ingon manglag. Sige magkabisi. Oh, klase na Lunes. Sila tagpuyo anis balay mga inahan. Oh. Agoy, unsa may oras imong may estudyante ti? Pangbuntag? Asa man sila? Sa asa man na ang eskwelahan na? Morning yun, kinahanglan, marigundo no. Alas 6, kinahanglan ana ang estudyante. Malit ko nung si kumanutos, di na pasudlong sa gwardya. Nya, makaabsin rabag katulo kay kuan, naanay mga kuan, penalty. Naanay kaning sa ni silot. Stricto kayo, nindot na, madisiplina gid ang mga bata. Masayo gid sila. Bastang inahan, ani, alas 3, mata na. Halap. Bangun. Ligo, kaon. Sos, Maria, kada buntag, mo na lang nang iyaw-iyaw pirmi. Bangun. Manapod, bangun. Mata na. Aguroy, Ginoo. Ligo, pagpaspas. Paspas si muliw, kaya hapit na nalit. Agoy, kabawon ako sa kong istorya. Agay, Ginoo ko mga inahan. Asa si Kuya El? Ay nga no. Nganong gibiyaan man ka? Wa joy klaro ni Kuya Earl. Oh, wata lang mi dito sa iskina pong. Pag baik na dito, padadaplin ra ha. Gadumdum naman na siya kay hindi naman sila bike, padung diha. Hindi nagbalik-balik. Asa man ta mga amlot? Mananggi.
Wa na si Jaguar, wagi klaro. Nya uli manglaktod tag ingon ani atong agian ni uli nang. Agi sa bugangan ta ini uli. Nya diritso na jeep, nya hike na pud padung diri. Di pwede ra mo sakay tag jeep ang plite. Na merkado daday, sakay lang ta ini uli. Na kana. Ha? Oo, noon. Balik raman ta dayon. Oh. Padung. Oo, diha ay merkado na diha. Oo, diha ko Dubai baboy maghay-hike mo diri ti. Nindot no? Nindot maghay-hike diri oy. Nabinag kanang dili init ba? Oh, hapon na ni. Oh. Barato naman yung isda diha. Hasta ilang buwad. Hasta ilang buwad diha barato. Malingaw pagkaghay-hike kanang daplin. Nagam bitaw mo nagbike, nagjogging. Say buntag sa iyo ang tingko. Jaguar pa uli. Nanimot uroy ni siya para makaibaw siya ni uli. Gay ginuon ko na si Jaguar. Dagan ra batog iro dito, di pwede siya. Kay kuan yung paghuton tag maayo. 11 minutes na ta nagbaklay. 11. Binaklay na to. Taod na gyud. Lata, tungag oras na ta nagbaklay. Exercise man na. Exercise. Taas kay space ang lakawan sa tao ba? Lapad. Makagi pa mga usa ka kuan na ni 4 wheels. Again, sunig bike diri. Oh, gaya nagbike. Bike ug tao. Diri ang tao sa daplin, diri ang bike. Oh, gutomon. Hawon, dahil palamig. Kamot tubawan ta. Oh, yun. Init tayo. Nagbantambak ang ligyo ka. Tambak kasad sila. Ano sad na? Mali tag buwad diha nang, inigbalik nang. Barato ilang buwad diha. Cordoba ibabaw nga merkado. Gangunon man na. Pas-pas sila manglakaw ti oy. Itinan na itong singuta. Tambakan na nila. Ha? Ang unsa man te? Kana barangay hall man na. Nanay taripa derong bago? Barato na kay klase na bayar. Kana wala human. Na ba na mga postitan na no, barangay hall na diri. Katabian. Ikan pimig labangon ti ga deliver. Diri sad miniagi o si Silix miagi. Nagagi naman ang motor si Silix. Pila bayad? Sa isinta. Balikan 120. Gas pog sa gatos. 220, 30 pesos rang amo. Kay 250 man ang delivery. 30 lang na bili.
Kanina kaso mo daw ning balaya. Munang wa mahuman. Amerikano mo daw yung bana anak. Sayang dakuan na kay gasto na nila. Milyon na na. Milyon kapi na ilang gasto anak. Sayang. Gani. Dati nagtaod na itong tile sa maestra. Na siya duty ron. Nang mo na, barangay hall na nang. Barangay hall. Dire. Nana, sisilix na tadul. Sisilix na naunahan. Diri man sigig bayag ang taga Sudunggan. Sila kuan, sila Monares. Diri sigig bayag. Agoy kainit. Taas na kayo di 16 minutos na itong baklay. Pata kaabot sa jeep. Manong baklay mga bay dool naman mi sa highway. Jeep isad mi diha. Sa ka jeep gid mi ani. Kay pila mi kabuok. 7. Dayon sakay na pod og padjak. Parang sa inyo ha? Oo. Nya, mahayag na pud gamay. Mao na. Kung moadtog merkado, mas makasave kung diri agi. Kay 30 man dito no. Nya diri kay 12 ra man. Pero taas-taas ginong hike nimo. Dito di naman ka mag-hike. Sa 60 ang plitihon dito, back and forth. Dire 24 ra. Dako ikag-save. Ya, pwede na magdimat merkado naman ang dinha. Pila ra diferensya. Gamay ra kay diferensya. Pila ra nang 3, 5 Gs. Plate naman na, ay diha na lang nimo ipalit. Katana-tanaw pa kanin dapin-daplin. Merkado kay kung sa imong paliton dito. Naamang gihapon diha. Kay gipatasan na ba nagmain ra merkado diha ti. Sa una mo buor man no, sa karon gi-extend naman ang tudluyo. Daghan na kay pwesto. Kana merkado man sa diha sa una. Kanang naay mga prutas, gulay bitaw gikan sa bukid. Bagsakan na diha sa una, ambot karon unsa na pud kana merkado man na diha. Pero karon ambot unsa na kanang lapad ba nga si diha. Murag merkado na diha. Ug na pa man dagay gihapon, apa may mga tinda-tinda. Merkado gihapon. Pero diha ang bagsakan sa kanang mga ikan sa bukid. Okay. Bot nami sa Sisilex. Sakay na tag jeep. Sakit akong kilid kay ngano paghuman ako paniud to. Naglakaw din ta. Driving school na. Kana diha sa may kuan. Pero ilang pisina na man sa pisina diha. Diha sa kuan kaning crossing ba. Padug Tamiya.
ng mga dula ng mga litsunanan taw diha. Nasa da ilang office. Nata sa merkado. Kapuyon gini nabaguwag baklay ron. ako naalad naman ko binaklay. Kani kay dugay naman nagbinaklay sila. Wa ka pa malaklay, wa pa maol gini uma. Ug iligog sayo dili ra. Daghan na baking iro diri. Uban-uban mana siya. Nagpalaban na ni Mobi. Oh. Hala, sakay na tag jeep. Sakay mo jeep, motor dia bila. Ay, ayaw lang motor na uy. Oh, jeep niya sikat-sikat. Hangin kay ang sikat. Ha? Hangin nun kay ang sikat-sikat. Sa ring iro. Sagday na siya, muli ra na ron. Nagsakay na to sa jeep. Naanami sa kuan si Silix mga bay. Iki, bye-bye. Thank you for watching.